Buti ka lang. Ano? Sa mahal. Ako, kikita ka lang pag iwan ng ano ha? Pangutang. Nasa paglab ba? Labi nga pinakong... Kasi na 1,000. Asa naman yung hukal mo? Ano yun? Mura ko to. Oo, sa supe. Uy, asa naman na baligya? Yan na baligya. Nah, tagak na, kabayar ka na ron. Labalag-balik. Ay samok dah, ay samok ya, naik abat, terdaplin. Disco at home. Ha? Sila man. Butan dito